Mabungahong kagabhion mga igsoon. And finally, akong i-share ninyo mga igsoon. Mao ni ang last stop na mo yesterday sa tour na mo igsoon, no? Ang Sikatuna Bohol, amo jud ning gipawahi igsoon kay nindot man gud ni diri dapita og ngit-ngit na. Kanang naay mga lights na ba, no? So, mao ni ang katapusan namong hunong igsoon sa nahitabo nga tour yesterday kauban sa mga igsoon sa akong asawa o sa ilahang company. So naabot na ta diri igsoon sa Mirrors of the World nya. Ingon man tong nag-work diri nga giusab na daw ang ngalan, gihimo na daw the wonders of the world, no. So ang asawa kay wa pa ni kasud kay nagkaon pa manig butong diha. Ako sa ning gipaabot. Ang uban na mo kauban ning sulod na igsoon kay excited lagi kayo, no? Again, located ni siya sa Sikatuna, Bohol. Mao ni akong giingon nga it's more fun in Bohol nga numan kay daghan kayong mga talan-awon nga pinasahi, no? Unique nga mga talan-awon igsoon, no? So sa wala makabalo ang atong sudlan ani mga igsoon naa diri nagsalamin ni siya sa mga lain-lain nga tourist spot sa lain-laing kanasuran. Nakita nyo na mga flag diya, oh, no? So enjoy kayo ang akong anak ug sa iyang friend nga gikan pud sa Jensen igsoon, no? So mao na ni ato nang gisugdan og suroy-suroy igsoon. Ning sulod ta diri ang garden, nindot jud kay mga garden igsoon. Nindot kay mga pag-trim, no? Akong anak pusing-pusing na siya. Unya akong asawa nag-enjoy gyapon bisag kapila nami nagbalik-balik ani igsoon pero makalingaw gyud siya, no? Kay kabalo na ba mo na ako igsoon nga busy kay sa ministry, sige gwali, sige himo og mga reels or vlogging pang Ginoo igsoon. So mas maayo pud nga natay time sa atong family, banding, magsuri-suroy, no? Kay dili lang nga puro ta ministry ba, nabiya pud tay first ministry nga mao nga atong family nga kinahanglan muhatag sa tao mugahin sa tag panahon. So mao ni kabalo naman tani nga sikat sa ni siya nga tower sa usa ka naso diri sa kalibutan igsoon. Mao ni kay as what I have said igsoon, ang atong makita diri igsoon murag gihimong salamin bitaw mga sikat nga tourist spot sa lain-laing kanasuran. Unya asa ni makita? Of course, diri sa Bohol sa amoa igsoon sa Sikatuna Bohol na lain-lain nga mga tourist spot diri. So again akong balikon mao ni ang ikalima nga stop nato kay ang first dito mo Chocolate Hills and then dito ta sa Bilar katong naay Tarsier and then sa man-made forest and then sa floating cottage katong floating restaurant sa Lubok og sa Panglao, no, sa katong Alona Beach didto ta nya. Kani mao na ni ang last igsoon ang final stop nato sa Sikatuna Bohol. Ato makita da na nakamarka nga Bohollywood, di ba? Ang Hollywood gihimong Bohollywood. So pinasahi. Makita ninyo mga igsoon, no? Kanang nangihi diha nasa baba kuyaw kay nagikan nana sa sikat ni sa Singapore. Nya ang ubos ani kay naay daghang mga isda kanang mga kuy ba, no? Naay bridge diha nga nindot kayo. Na makita ninyo igsoon nga daghan kay mga koi diri, mga isda, koi fishes nga dagko kayo. Last time nga nanuroy mi diri mga igsoon, di mga dagko sila pero dili jud pareha ni karon nga grabe ka dagko na gyud sa mga koi. Lingaw kay relaxing kay ba. Nindot kay magtan-aw ni nga mga pe, no, kay hilig man sad koi mga igsoon, no. So mga imported nga koi ba nindot kay siya, no. Grabe super enjoy unya wa jud mi nagmahay bisan honestly, medyo kapoy kay mao man ni kuan naman ni namo ikalima nga tourist spot nga among gisuroy, no. So kapoy ang biyahe pero nabawi sa dihang nakakita mi aning mga maanindot nga talan-awon igsoon. Relaxing kayo, yeah. Malinawon kay itong pagbati ba, no. Stress ka mo tan-aw kani, no, makagaan sa feeling igsoon, no. Unya muduol man ni sila og lawgan na may tag 20 pesos igsoon imo lang isoda tong nay murag donation box ba, and then pwede na ka makakuha sa 1 pack nya ilawog nimo dire nya. Kung atong lawgan mudugok yun ni sila daghan kay di ka magmahay, enjoy kay igsoon nya. Sa labang ani naapod didto ang ubang mga koy igsoon, no? Nagsuroy-suroy ba daghan kaayo nindot jud tanaw nindot kay mata ba, no. Sama sa kong ingon makapagaan sa atong pagbati, makapawa sa mga stress igsoon, no. Labi na mga drops sa tubig, nagikan na ning habog kayo nga kabalo naman tani sikat po ni siya nga
tourist spot sa laing nasud igsoon kani nga bridge, no? So mao ni ang akong mga kauban ni igsoon nagiyahay na sila plastar, sila iyahay og picture, pag video, ang uban ni nanaka na tong taas. So kami kay nagsige naman migbalik-balik diri igsoon, wala na minibalik atong taas kayo. Tong nay nagdupa ba, no? Wala na mining balik diri ra mi sa ubos jud kay enjoy magyapon, no? Makita na to ni na daw ni sa New Zealand unya og kanipod siya nga tourist spot nga ako ning giduol ba, no? Mao ni siya. Nindot pinasahi igso, nag-enjoy me, and of course kauban sad sa presensya sa Ginoo, nindot kayo, no? So again akong gipasalamatan ang nag-sponsor na mo ani igsoon nga nag-share sa iyang blessing, no, katong si Angel, sisters ako ang asawa igsoon, sila po nag-enjoy, no? So indeed it's a fruitful day